May adlaw diya sir. So karong adlaw is ato ang i-review ang atong ADV 160 after 10k odo. Well, mga 19 km na lang is 10k na siya or 1 year na nato na ginamit. So mag 1 year na ni siya next month. So tara. So first na to nga topic is nganong ADV 160. So kung ako ang inyong pangutanon nganong ADV akong gikuha is tungod sa iyang comfort, reliability, ako siya compartment, o durable po siya. So according lang nasa ako ang durable kay syempre Honda, medyo known na po ang Honda mga durable yun ang ilahang mga motor. Now nganong makaingon ko nga comfy nga daghan man gaingon niya kanang gahi iyang lingkuranan, matagtag iyang shocks o unsa pa ba diha nga mga reklamo nila. So sa tinuod lang is kanang medyo gahi pud ang iyang stock nga seat. O, wala na nako nabantayan until nag-ilis ko og lingkuranan, which is kini camelback na nako karon. So after pila ka months na ko ginamit sa ako ang camelback nga seat, gitaod na kong balik ang ako ang stock nga lingkuranan. O dito ako siya na realize nga medyo gahi gini ay ang kanang stock na to nga lingkuranan. So nagsettle ta diri karon sa ato ang camelback. Next is reliable. Nganong makaingon ko nga reliable, daghan na kayo og times nga gidala na ko ni siya og lagyo, mga lahi-lahi nga terrain, mga rough road kayo. Kana pod nga mga times makaingon ko nga kanang alam mo dili man kaya sa ko motor. Wala, grabe man ay kasakahon, murag di man kakaya ako motor ani, basig mo palya ra kalit, basig di na ko kauli unsa ba. Pero wala gyud noon, wala gyud ko na experience nga inana. Sa 1 year na kong ginamit ani ako ang motor. So wala dud ko napalyahan sa dalan, napalungan og kalit. Or unsa pa ba diha nga na-experience sa ban, wala gyud. Wala ko kabalo nga nung maka-experience ang uban og ginana, pero sa ako ang paggamit ani wala gyud hinuon. So next na to nga topic is ang compartment. Nganong ADV man nga mas dako man og compartment ng PCX or unsa pa ba diha. So katong time nga namili ko og motor, I thought nga pahalos pare-parehas na sila kadak-aw compartment. Iwit na nako na hibaw-an nga inani na mas dako compartment inana. So ang compartment aning ADV 160 is tama-tama ra pod. Maiguan ni siya og helmet siguro. Dili lang sa modular pero maiguan sa helmet. Akong natistingan nga maiguan niya helmet is kanang libre nga helmet sa Desmark kung familiar mo ana. Wala lang nako natistingan ng uban helmet kay mostly sa ko ang helmet is modular, which is liso jud siya ipasigo sa compartment sa ADV. However, mag-iguan jud siya og helmet noon. So next is durable. Nganong makaingon ko nga durable? Dala na pud na siya sa nang kuunsa ka lig-on ang mga XRM sa una. Makaingon ka nga Honda. So medyo durable gid siya. Lig-on og mga pesa or sa pa diha. Pero karon nga na-experience na ako siya og isa ka tuig o 10k odo na siya. Makaingon ko nga ligon mangyad noon. Wala pa ko nakateste nga nagub-an ko sa dalan og mga pesa, stock nga pesa sa ako ang motor. So wala pa gyud. Although nailisan na nako ang uban pesa nako sa ako ang CVT or panggilid, which is normal lang man siguro kay syempre scooter, given naman nga wear and tear ang ato ang mga pesa, especially sa ato ang CVT. Nanapod na sa ato ang pagdala kung saan na to pagdala. So next na po nato is kamusta ang iyahang performance after 10k odo or 1 year na ito nga ginamit. So far so good raman gihapon. Wala ko'y napansin nga significant nga changes sa iyahang dagan or sa paggamit na ko sa iyaha. Wala man noon. Wala ko'y na-experience nga mga negative nga butang sa ako ang motor in terms of performance. Good as new lang gyapon siya kay syempre sa sige nimo ginamit sa imong motor mapansin man gyud nimo kung naay mga changes sa dagan or unsa ba. Pero sa ako ang case wala man noon, mura lang gihapon siya og brand new og dagan, given nga kompleto ni siya og maintenance permente. O in terms of maintenance, ang ako ang ginabuhat lang ani sa iyaha is magpa-CVT cleaning,
magpa-change oil, magpailis og gear oil. Mao lang, og always i-check ang ako ang mga pesa like belt, air filter, o mga flyball na to diha. Always lang na ako na gina-check. So, malagyapon, good as new nagyapon ang iyahang performance even after 10k odo or 1 year na to nga ginamit. Next na to nga topic is ang makina. So, kamusta ang iyahang makina? Isaba ba? Nabay nga daot? Sa mga problema sa makina. So sa ako ang case is wala pa noon ko na experience nga mga daot sa akong makina or unsa ba. Given na pud lagi nga like I said, kompleto sa maintenance ang ako ang motor o anak ko ginapasagdan. So in case mangutana mo kung every kanus ako nagapa-maintenance ako motor, every 1.5 to 2k odo naga-change oil nako. Og every kaduha nako ka-change oil, nagapa-ilis na pud ko og gear oil. Kung sa CVT pod, ginapacheck na ko ako ang CVT every time nga magpa-change oil ko. So, gina-check na ko kung hugaw na ba, hinluan na ba, nanabay mga pang-ilisan niya pesa. Wala na ako ang ginabuhat, hantod nag-abot ko 10k. Og siguro tungod ana nga kompleto siya og maintenance, wala ako nagka-problema sa akong motor. So sa makina pod, kung nisaba ba ang ako ang makina, na ako'y clip nga record ganiha pag pa-cold start na ko ani. So kamo na lay judge og unsa sa inyo ha. Pero para sa ako, wala gyud siya nabago sa tingog sa ko ang makina. So dara ang clip. So ang next na to og topic is kamusta ang iyahang suspension. Kay daghan kayo og reklamo nga tagtag daw kayo ang ilahang suspension bisan gikan pa daw og kasa ang ilahang motor. Sa ako ang case, wala jud na ako na experience noon nga kanatagtag ang ako ang mga suspension sa front ug sa likod. Even though sige ko og adto sa among bukid which is rough road, komportable jud kayo ako ang ride sa ako ang motor. Ambot lang sa uban nganong inana ang ilahang paminaw nga tagtag kuno kayo pag magkuha kuno ka og ADV kay kinahanglan daw nimo ipatuno dayon ang suspension. Pero sa ako ang case, wala man gyud hinuon kuno ka experience og inana. Wala pa na ako napatuno akong suspension or iparepak ba diha kay wala man goy problema sa ako like smooth magyapon tayo. So next na to is kamusta ang iyahang gas consumption after 10k odo or 1 year nga gamit. So sa ako wala jud siya na bag-o sa gas consumption, o kung unsa ni siya before pagkuha nako, mao ra gyapon ang iyang gas consumption hantod karon. Even though niagi na niya ako og power pipe, niagi na pud ni og remap og ipang-ilisan na ang mostly pesa sa ako ang CVT. Wala gyud gyapon na bag-o sa ako ang gas consumption. Mao ra gyud gyapon, tipid kaysa mukaon. So mao na siya ako ang maingon about sa gas consumption ani. So ang next na to is kamusta siya sa lahi-lahi nga terrain. Kamusta ang iyang performance, maglisod ba siya sa uphill, maglisod ba siya sa rough road. Mana to ay topic karon. So ako masulti ani is wala, dili siya maglisod sa uphill, dili siya maglisod sa rough road. Nganong makaingon ko ana, kay daghan na kayo kog naadtuan diriya sa Mindanao nga halos subidaon ang ilahang lugar. Even though naay times nga makaingon ko nga ala murag maglisod ang ako ang motor ani, pero wala man yun siya nga nag-ingon nga nagbaguod yun sa ugsaka. Ay isa po niyo sa kanang mga issue sa ADV, especially kung naamo sa mga Facebook groups sa ADV. Daghan kayong mangutana kung hinay ba daw pasubida ang ADV, mas maayo pa daw tong uban motor. Pero sa ako ang case, wala man noon. Like makuha man gyud niya ang ako ang gusto nga kusog sa subida. Sa mga rough road pod, kamusta? So sa rough road pod is wala jud koy problema ani sa yaha pag abot sa mga rough road. Kay kaya jud kayo niya. Wa jud ko nagka problema nga naglisod ang ako ang motor sa rough road. Komportable gyud gihapon kayo siya bisag unsaon. Ambot lang og na ako'y mga clips nga mapakita ani no. Kay para ma-prove ni ako ang mga ginaingon nga. Mana niya?
Lo. Daghan nagtao ba? Di pa na Chan. Ang problema manggod ga brake manggod pinakalit si Chan. Oh. Ang panaog ani dili ta mo naog diri kayo. Eh, mao na akong ginaingon. Nay mga inana diri ah. So next na to nga topic is kung sulit pa ba siya sa 2025. So kung ako pangutanon, kung against lang sa iyang mga competitors nga same displacement, let's say 150, 155 or 160 nga mga scooters, para sa ko sulit gyapon jud siya sa 2025. Sulit siya if ang imuhang ginapangita is comfort sa imuhang driving. Kaya sa tinuod lang dili yun pag racing ang ADV. Kini siya dili dud kayo sa ingon nga kanang kusog madagan, pero dali raman noon ka makaabot og 100 kung mao lang ang imuhang tuyo, maabot lang ka og 100. Pero dili gyud sa ingon nga kanang pareha ng kumbaga NMAX nga pero yung kusuga managan, as in siguro kay bugat ang medyo bugat ang iyang body, kay medyo dako-dako siyang motor, pero okay jud hinoon siya og dagan. Di lang gyud siya ingon ana ka kusog. So kung riding comfort ang imong ginapangita, reliability, makaingon jud ko nga sulit ni siya. Pero kung ang imong tuyo kay kanang pang racing nga motor, dili ni para sa imong di ni mao nga motor, lahi na ang motor. So overall, kung masulti lang kung nagdesisyon ka kumukuha ba ka og ADV, kung ang imong tuyo is comfort gyud, pang long ride, pang daily kini gud ang ako ang pilion. Kay mao lagi tipid siya sa gas o komportable siya sa riding. Kapila na nako ni siya na long ride ang ako ang motor, wala jud ko nakaingon nga nagsakit ako ang likod or unsa ba diha. Wala gyud, komportable jud sa motor. Oops, nice. Abot na ta og 10k odo. So mao na to ang review sa to ang ADV 160 after 10k odo or 1 year na next month na to nga gamit. Kung naman galing mo yung mga pangutana nga na-miss nako, paki-comment na lang sa baba, pahibal-a lang ko kay bago na to na dayon para makompleto na ang inyong desisyon. Kung mopalit ba mo og ADV karon 2025 or naa pay mga mas nindot nga option. O mao lang to soy, sunod na pod, sabay ta.